Alright Hello Bashikicks! Welcome to another vlog. Today is June 14, 2019 and yes, ako na lang ni siya i-voice over kay sabog hapon akong mic ani nga time event karon kay Technoblast sa CIT University. Ila akong gi-invite as their guest. Ato akong gi-meeting sa seaside. So, may tabo na yun siya. I'm scared. I'm nervous. Ang kwan man good kay tig-perform ko sa una pero dili ka na sayo-sayo nga. Wala siya. Di ko dance troupe. Ang akong gi-appealan nga organization before kay BBC and Minorettes. Karon lang ko makabalik ko. What ana ang nakaano lang sa ako kay syempre different students na. Dili na siya katong mga kabatch na ko or sige lang. Mind over matter. Actually, excited ko mo perform balik, but I'm really not lucky. First kay giubo ko, sipon ko. Karon kay gidugo ko. But dili man siya first day na ko nga dugo, actually third day, and I'm using tampons. TMI, pero yes, first time ko magamit og tampon. Hopefully nga dili ko malapsan ani no. So ang event mag-start mga 6 PM pa ata. Kuyog na ko anak. Akong wagagi nga si Ashley and then naa siya usa ka friend nga tigsayo po. Sila duha, sila ang bawgid masayaw. I'm trying my best, you know. I'm not a dancer. Eh sa kay pakantahon ko ninyo, samot na nga murag di katuuhan, di ba? So anyway, akong plano karon, ang ilang giingon kay 6 PM ko dapat na dito. Pero medyo magsayo-sayo lang me cause you know, traffic. Okay, so update na namin diri gibutang mi nila sa fine dining lab nila and then nag-ilis na lang ko and na-stress ko kay nakuan medyo abort mission atong first outfit so may ganit na tayo plan B so mag-makeup sa ako. Taman ako og makeup niya. Nangurog na akong kamot, ambot lang okay ba, pero ganiharan ni pag ilis na ako sa CR, pag ilis na ako sa outfit. So, natabo para na to ang sa outfit, ang atong makeup. Wala ra naga bongbo ang atong kilay, pero feel na ako kuwang jud siya. Feel na ako na kuwang. I am Bea Sembrano. Hello. Martin na siya masayaw. Keep going. I didn't want to go. Keep going. Tawa-tawa lang ko pero nangurog gihapon ko. Okay, ganda mo sa ako. Make 'em whistle like a missile, bomb, bomb. Every time I show up, blow up, Make 'em whistle like a missile, bomb, bomb. Every time I show up. We bada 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 bum. We padam padam padam. Can you hear that? We bada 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 bum. Boom baya. Yeah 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 boom baya.
I don't know what to do now. You know I don't know what to do, don't know what to do. When I hit you with that Kaya siya, ginhawa sa gamay. Ako yung lagi ito. Nahuman na good me. Good job, color. Na may balik sa fine dining kay Gauwan. And sayang kay pavlogon ay ni-request nga pavlogon ang tako sa tubangan while gi-interview niya. Wa ko kita ni RM kay wala ko naka-eyeglass. So makakaon na mi. Nice bitaw siya. Bahalag na ako sa'yo. Pero at least nakikuan ang audience. So nice. Hype siya, diba? Akong wagagi di ay si Sophia Ashley and then si Anna Beatrice Zambrano. Ako complete me. Kuan imong Instagram, i-plug Follow me imong on Twitter. at Tris Zambrano. That's Tris Zambrano. Again, Tris Zambrano at Shems. Tris Zambrano. Oh, di ba more magsagay sa ano? 169, please come to the station, please. Again, 169. Our Instagram is Sophia Ashley Toot. Di siya mo-focus ni mo. Kita ko ni mo ganyan. Pag sa'yo ni mo niya, nari ka. Adjust the dyan. Hi vlog. Hi. Thank you kaayo ninyo sa pag. Thank you sir. Hi Miss Angela. Thank you kaayo. Hi. So guys, na din ang power spoons guys. So nahuman na may kaon. Ang nahitabo gyud ana before me ni perform kay gabuhat ko sa akong makeup, nakurog na ko, nahadlo ko nga basig di magkadimaw akong kilay, akong tanan-tanan niya. Nakuan pa jud ko kay akong body chain kay na sa tog ana naputol. Abot dito may gani side na delay siya og mga pila to kami ni 50 mo to siya, so tas mig time og kanang kalma pero jam pa. Pero ko naman Lord. Ikaw na siya bahala. Sorry dahil sa mga nanawag. Wala ko kita ninyo kay wala ko ga-eyeglass. Wala sa ko contact lens. Sige lang kayo, balik to dire pohon. Righty, back in event. Char. I'm finally home. Time check. Actually, ganihar ako naabot. 1:13 AM na. Pero alas 11 ko naabot sa amo. And then nagpahuway lang ko and nag-charge para makahimo ko ani nga outro. It was really fun. Nice siya sa feeling. After sa tanan na akong giworry kay natabok ra gyud nako. Especially kani akong dugo. Wow, TMI. I don't know if na-share din ako pero I think last week kay nakadamgo ko nga nakalimot ko nako sa steps na mental block daw akong kuan utok. So, mato siya. Grabe akong
pag-practice ganiha while na kami sa backstage katong banda nalingaw kog paminaw, and it's nice. Sayang wala may ka-experience og ana sa katong high school days damo, pero syempre lahi na sa college na og sa senior high nga event to. After sa mong performance kay nanaaw mi sa Power Spoon, so mato siya ni chill lang sa mi kay while waiting mama ni Ashley sa mato. Hi there sa mga na-meet na ko ganiha and sa mga ni cheer. Thank you guys so much. Sorry wala ta ka picture pag time na kay nawala akong pagka-conscious nga basig masayop ko ay basig ka nang mawahi ko kanang gi-enjoy na lang sad nako. I know dili perfect ang among performance pero at least I enjoyed it. I hope na-enjoy sad ninyo, and again thank you guys so much for inviting me. Thank you CIT, SSC and SSG, tama ba yun? May pamanatan ko na inform ani someone DM'd me if pwede ba daw ko wait, ang first yun ni DM na ko kay si Julie listen kay ko nun imong name or Juline Ashley Velias. Oh, I think nakadungog kog name nga Ashley sa katong guy nga nag-assist na mo. So again thank you for contacting me. Ikaw jud ang nagkuan nga if pwede ko, so matunay ko yes. And then so ang contact person sa gid nako ang ako na meet kay si lang Kate Angeli Ganya o si Cielo Aligam. Sila to akong na-meet sa SMC side. Thank you guys so much for being accommodating, for taking care of us. Thank you guys so much for this opportunity, and hopefully soon makabuhat ko ani balik and kanang pwede outsiders or samaran so yes. Yeah, wala kay ko ka-vlog ganiha cause pag abot na ko ilang Ashley kay natulog ko kadiyot. Giduka jud si Beshi Cake. And then mo to naka-remember ko pagpadung na namo lakaw, kailangan ko mag-manicure. Nya mo to naay white pero it turns out nga mura siya white ink. Tan-aon. Bati kay siya pero anyway, wala na ko ipake. Sa matabunan lang akong kuko. Okay na. And also, thank you sa akong best friend nga si Monica ug iyang boyfriend Jason kay nangadto mo gilaan jud sa akong best friend ang iyang day off, and hi sa day niyan katong na-meet na ako siya sa Manila, and then small world kay taga sa IT siya. Thank you po nilang Ashley og ni Bea kay without you guys di na ako matabok nga event. Thank you guys so much for watching. I hope you guys enjoyed it. If you did, please don't forget to give this a thumbs up, subscribe to my channel if you wala pa ka-subscribe, follow me on my social medias, everything at Angela Morales X, and I will see you guys on my next video, and always remember that it's okay not to be perfect. Bye bye.